ang usa ka panultion nga nagaingon nga truth will set us free. Ang kamatuoran maoy makahimo kanato nga gawasnon. Haom kay tungod sa ako na ginaingon karon kanina di ay nga nagasaulog ta karon sa araw ng kagitingan. Ang maong araw atong gidedicate sa mga tao, sa mga Pilipino nga nagsakripisyo gayod alang sa atong kagawasan. Nagsakripisyo gayod namatay alang sa pagprotektar sa atong nasod nga Pilipinhon. Busa ang ilang kamatayon mao ang tinubdan sa atong kagawasan. Dili lang ang atong mga bantugang heroes, kundili kadtong mga unknown heroes of our country. Mao kato ang mga magiting nga mga tao nga diin diha sa ilang kaugalingon ila gayong gisakripisyo ang ilang kinabuhi alang sa atong kagawasan. Apan si Jesus maingon nga ang kamatuoran maoy kagawasan nato. Truth will set us free. Pero isa lang ni sa daghang kayong mga sambingay kay matud pa sa una sa World War II diha sa mga concentration camp nga gihimo sa mga Germans na gisuwat nila dito, work will set you free. So, pwede di ay mga igsuon nga daghan nga basihanan sa atong kagawasan. Unsa ka ang imong basihanan? Maingon ka ba nga kinabuhing hayahay mao ang tinubdan sa kagawasan? Naay uban karon nagatuo nga maingon ayuda ang tinubdan sa kagawasan. Daghan siguro nato nga madiskubre. Apan mututo kita karon diha sa pagpamalandong sa giingon ni Jesus nga ang kamatuoran mao'y magdala kanato sa kagawasan. Remember unsa gisulti ni Kristo usab, I am the way, the truth, and the life. So ang atong pagtuo o pagdawat sa pagtulunan ni Kristo mao'y tinubdan sa kinatibuk ang kagawasan, kay dili lang ni kagawasan samtang naa kita sa kalibutan, kundi sa kagawasan sa kinatibuk-an, the eternal freedom that we always desire in our lives, that we will become free from all shackles and from all oppressions. And the greatest oppression, matud pa ni Jesus diya sa atong ebanghelyo, dili ang gidala sa mga Romanhon, dili ang gidala sa mga langyaw nga nagdumala, kundi ang tinuod nga oppression kanang nahimo kitang ulipon sa sala. Ulipon sa sala. Ug ang usana nga makapalingkawas nato niya ng pagkaulipon sa sala, mao gayud si Jesus nga nagbayad sa iyang kinabuhi aron mahaw-as kita gikan sa kasalanan. Mao nga ang atong pagtuo kaniya mao'y magdala kanato sa maong kagawasan. If we will not believe in Christ, then we cannot also be saved from our sins. Ug mao na ang isyu nga ilang gibangian kay lagi dili nila makadawat nga si Jesus mao ang Mesiyas nga mao'y magluwas sa kinatibuk-ang katawhan. Kay alang kanila proud na kayo ang mga Hudiyo nga sila gikan kang Abraham. Ang ilang amahan mao si Abraham nga wa gyud kuno sila na ulipon sa lain pa tungod kay sila loyal kaayo diha isip mga anak ni Abraham. Pero kibalo kita mga igsuon nga taliwala nini diha sa kasaysayan sa daang kasulatan na ulipon gayud sila. Dili lang sa mga langyaw kundi mismo sa maong sala.
Busa nindot nato ning pamalandungan karon. Nga moingon kita nga yes, we enjoy sovereignty, we enjoy freedom in this country because we rule this country by our own race. Dili kita gigawngan matud pa sa mga gawas nga nasod. Pero moingon gyapon dili man na tinuod pader. Kay ngano man bisan og kitang nagdumala sa atong kaugalingong nasod, diktahan man gihapon ta sa Amerika kung unsay atong buhaton. Diktahan man gihapon ta sa ubang mga nasod. Wa man gyoy total freedom mga igsoon. Bisan siguro mayong diktahan sa Amerika, diktahan man punta sa mga komersyo nga maoy nagdumala sa atong ekonomiya. Kinidaghan kayong isyu sa freedom, pero nindot siguro nga atong pamalandungan ug pangutan-on nato atong kaugalingon. Sa akong pagtuo kang Kristo, ako gawas nun ba? Sa akong pagtuo kang Kristo, nakatabang ba kini sa akong pagpaningkamot sa kagawasan? Kay kung dili klaro na mga igsuon, siguro karon araw sa kagitingan, maunay atong unang susihon sa atong kaugalingon, aron mabatunan nato ang tinuod nga kagawasan. Daghan ang maingon nga sila gawas nun, kay lagi to do what they want in the life. To do everything they want in life. Di ko gusto mo eskwela, ayaw ko pugsa ma. Di ko gusto nga motuon, ma'am, ayaw ko pugsa. Di ko gusto nga mubangon, ayaw ko pugsa. Kay nga naman, kung pugson ko nimo, i-oppress nimo akong kagawasan. Pastilan. Doing what we want to do is now the quotation of freedom. Pero kung ato gyud ang lantawon mga igsuon, di ba? Itudlo mao nga nahimo kitang disipulo ni Kristo kay nituo kita na ng mga prinsipyo. Apan isip mga disipulo, ato bang gibuhat ang kinahanglan natong buhaton o nagpabili lang gihapon ta sa pagbuhat sa atong gustong buhaton? Kung musabmit kita kang Kristo, naulipon kita kang Kristo. Yes! Mingon si San Pablo, tinuod, maulipon ta ni Jesus. Pero may na lang nang maulipon ko ni Jesus, kay maulipon ka sa ubang mga butang nining kalibutana. Kay nga naman, ang pagkaulipon ni Jesus, mao ka na ang paghupot gayon sa kagawasan sa atong kaugalingon. Busa, diha sa atong pag-ampo karon. Iisip mga disipulo ni Kristo, iisip mga gawas nun, atong usisahon, o atong pangayuon sa Ginoo, pangayuon nato kang Hesukristo. Ginoo, tudloi kami sa imong kamatuoran, aron kami mahimong mga tao nga magpuyo sa kagawasan. Amen.